Dunay duha ka tinunan nga naglakaw paingon sa Emmaus, nagapamukpok sa ilang dughan tungod sa kamatayon ni Jesus. Samtang gapanaw sila, nahiuban kanila si Jesus nga wa damha, hangtod nga si Jesus na wagtang sa ilang presensya. Ug sakalit, ilang nabati nga daw dunay kalayo nga naggilaab sa ilang dughan. Nagtilaab na pulong. Usa ka programa na maghatag na natong giya, lamdag ug tubag sa atong mga pagduha-duha. Ug labaw sa tanan, maghatag ka natong kadasing, kauban ng usa ka bul-anong alagad, preacher, writer, ug broadcaster. I think nga naunay ra siya niining iyang suwat sa Wisdom 1:4. Sa may purpose ni Kristo nga tukod sa iyang simbahan. And that is the same to us, like Mary Magdalene. She was controlled by her lust. Why Romans 5:12? Because of the sins of Adam and Eve. Sa ato pa, kung imo unahon ang ginuda sa Santos na Misa, labanan kas Ginoo, tabangan kas Ginoo. Kumpisan mo, balik mo sa Misa, ayaw mo duol, espiritista, kinsa may nakasulod ninyo, Diyos Yawa. Inyong silingan, inyong kaila, di ganahag misa, di ganahag sisiariim, masuko pa. Diara, higugmaag ya po ng mimbros pamilyag silingan nga giyawaan. Down dinyan! Tibos ni Gaya dinyan! Asay kansi, Manginoo panagsa, Manginoo pirmi! Manginoo panagsa! Manginoo ba mo pirmi? Ugtaron, aliyag inyong alagad. Brother Edsel L. Rosas. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Father Almighty, we praise you, we glorify your name for this another wonderful November 24, 2014 adlaw nga Lunes. I ask pardon, apology, forgiveness for all our transgression and trespasses. Amahan, please bless our Pope Francisco Emeritus Benedict XVI, Papa Ambassador Jose Magisterium, Kyle Tagli, Kibido Vidal, Marcio Bisport, Bishop Palma do Belligas, and all bishops, Bishop Noel Emeritus, Bishop Patrick Daniel, Bishop Medruso. As I pray also, Father, that you may bless Bishop Padaklan, Bishop Cortez, and Bishop Granula. Father, I pray that you may bless all priests, nuns, deacons, lay evangelizers. As I pray, Father, that you may bless our benefactors, donors, supporters, financiers, the people who are working behind of this ministry. Pilo-pilo nga grasyag panalangin Ginoo, ibu-bu mo ngadto kanila. As I pray, Father, that you may bless our President Aquino, Vice President Binay, Cabinet Members, Senators, Congressmen, Provincial Officials, Municipal Town Officials, Barangay Officials, Department of Justice, Supreme Court. Father, I pray also for CCTN Network, Oasis of Love Community, Taidudong Naidayan Limchua. You bless my cameraman, Brad Nilo, and his family, our editor, Brad Jurix, the technical department, Inday Lupis, Ma'am Perla, and Brad Sardo, our assistant manager, Mama Lutabar. You bless all crew and staff of this compound. Father, bless also our Altia Business Center, my family. Protect my wife, Alma, my daughter, Tia. Father, in Jesus' powerful name of Nazareth, I rebuke and cancel us out all our sins, diseases, infirmities, problems, pains, troubles, hatred, anxieties, labi na Ginoo ang naisakit sa lucephalus, metalus, or brain cancer, brain tumor, sakit sa mata, katarata, glaucoma, pteridium, sakit sa dilunggan, di kadungog, sinusitis, gas, dila, guit, laryngitis, tonsillitis, pharyngitis, sakit sa kasing-kasing, baga, apto atay, kidney, taso, creatine, kidney disease, sakit sa cancer, bugon sa tiyan, reproductive defect, arthritis, rayuma, insomnia, anemia, taso, cholesterol, sakit sa panit, sakit sa dugo, tanang sakit na mo Ginoo, nawa, mikibaw, tunawa, in Jesus' name. I rebuke your disease out from each one of us. You are now dissolved by the love of God, by the precious blood of our Lord Jesus Christ. Vini Sanctis Spiritus,
Holy Spirit come, fill this place with your fire, power, wisdom, conversion, and healing. Santa Maria San Jose, Padipi San Vicente, Fres San Roque, Ezequiel Murillo, San Blas San Camilos, Chofilo Camumot, Fulton San Patricpit, Nampul Antony Carlos Borromeo, Ubani San Tamas, Oke Agustin, Ubani San Miguel, Sagabi San Rafael, Silte, Braque Juril, All Saints, Verabos, Blessed, please pray for us, be with us, as we honor and praise our Almighty God, in Jesus' name. Amen. Father, special intentions, please give fibers sa tanan nagtanaw, tagbudlay, nining gutua, nining imong programa. In Jesus' name, Amen. Ang atong ebanghelyo, sumala ni San Lucas, Kapitulo 24, 1, ngadto ug 4. Ang halad sa byuda. Nakita ni Jesus ang mga dato na nanghulog sa ilang mga gasa sa paldanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda na kabus kaayo na naghulog og duha ka dako. Ug mingon si Jesus, sultian ko kamo nga kining kabus nga byuda labaw gayud ug ikahatag kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra na sa ilang bahandi. Apan sa bisan pa siyang kakabus bihatag sa tanan na iyang gikabuhian. Today we are remembering St. Andrew Dunglak, usa ka pari, kauban sa iyang mga kaubang martiris, usa ka Vietnamese na tong 18th century gipatay tungod sa iyang pag-introduce sa atong pagtuong katoliko dito sa Vietnam. Mauni ang nindot nga wa sa mahadlok sa pagtudlo sa atong mga doktrina, dugma, pagtulunan sa atong baruganang Iglesia Katolika sa mga Vietnamese o gani iya kining gibayran sa iyang kinabuhi. How about us? Di ba ta maulaw o mahadlok sa pagpanudlo sa atong mga doktrina, pagtudlo o baruganan? But you know, what according to St. Francis of Assisi, Nemo dat quod non habet, you cannot give what you do not have. Meaning, kun wa ka jamu wa ka ihatag. Maunang it is very difficult for us to teach our doctrines, dogmas, teachings of our Roman Catholic faith as long as we know our teachings, as long as we are aware of our different principles, of our stand, of our different official nga mga panudlo sa atong simbahan. Mao nang I am challenging all of you at this very hour, please internalize every statement, every message that we are proclaiming here in CCTV Network, kauban sa mga nagwali, Slang Tay Dudong, Limtsua, and companions o bas mga kaparian o ba ni Brother Sok Ferrandez, because I do believe nga kining maong mga panudlo dako kay nagtabang sa inyong kinabuhi aron inyo sang ikapaambit ang mga pagtulon as Ginoo ngadto sa inyong mga anak, sa inyong isig kaingon, sa inyong mga silingan, wherever you go. Kalisod kayo manudlo sa butang nga wa ka may bao. Usa ka hagit sa matag usa ka nato, for us every Catholic na isugun tata sa pagpanudlo sa unsay tinuod, dita mahadlok sa kamatayon. Kay matod sa Matthew chapter 13 verse 28, ayaw kahadlok sa makapatay sa lawas apan dili kapatay sa kalag. Kadloki ang Diyos na makapatay sa lawas o kalag sa tao. Maunay hagit na to na dita mahadlok sa kamatayon ni ining kinabuhi ah. Bahala gunusan das kinabuhi as long as maayo ang atong gibuhat, maayo ang gawi nga atong gi-impart sa atong isigkaingon sa katiling bandiin ta nagpuyo. St. Andrew Dunglak, iampumi nga sama ni mo isugming magproklamar sa ebanghelyo, isugming manudlo, iapil migampong ni mga sakit, mga problema, mga pagsulay nga manggiambin sa among tibok kinabuhi. Iampo me for more wisdom and enlightenment. In Jesus' name, Amen.
Paigsoon, salamat sa mga nagpadangat sa ilang mga text messages, sa ilang mga concerns, mga pre-request. If you want to help this ministry, or else you want to send your prayer request, you can send it to me in Poblacionag ng Bohol, address to Brother Hitzel El Clusas, San Miguel Compound, Poblacionag ng Bohol, or else in Altea Business Center sa probinsya sa Bohol. Pwede niyo ipadaan yung mga prayer request sa Facebook, email, pwede niyo ipadala pinagi ug sulat. And if you want a copy of my broadcast, yes, of course, you can contact me or else you can come here in CCTA Network and ask, have inquiries if you want a DVD copy of my talk, different episodes sa atong pagwali dini sa satellite. In fact, some people are doing it. Ilang gi-compile lang ako mga topics nga gipangisutan, ya ilang gi-paborn, there is sitin, mubayad mo, yes, of course, aron nga na amoy file, unya inyo pong ikapatag sa inyong mga higala ang pagtulunas Ginoo aron sab sila makadungog sa mga pagtulunan alang sa ilang kaluwasan. Na ako'y mga numbers sa inyong screen, please have my numbers alang sa inyong nagkadiyang mga interactions. Rest assured, all of you who are watching right now, makadawat mo og milagro, blessings og mga grasya og nagkadiyang mga tubag sa inyong mga problema. That's my prayers for all of you. And the reason why I'm here today is to tell you that God loves you. Now, in our gospel presentation, this is all about sa usa ka byuda. Do you know what's the status of a certain widow sa Old Testament? Sumala sa Deuteronomy chapter 25 verses 5 to 10. Ang usa ka byuda, kung ang iyang bana namatay, o ang bana sa byuda may igsuon, obligado ang igsuon sa iyang bana nga magminyo sa maong byuda. Or else, kung byuda siya, she is entitled to marry again. That's the law of God according to Moses. What's the indication of this? Nga daw nga gikinanglan ang byuda nga paminyoon og usab tungod kay it was their culture and tradition nga ang laki lamang mao'y mangita og panginabuhi, ang babae magpuyo lang diha sa ilang balay. Meaning, ang babae is jobless in the culture of the Jews. Ang bana lang dunay trabaho. In fact, our ancestors nagingon nga ang bana lang may mangitag trabaho, ang badji di mo eskwela, magpuyo lang sa balay, magandang sa pagkaon siyang bana ug mga anak, magatimas mga kabataan. Mao na ang gitawag og inequality between man and woman in the old setting, not like in our modern times that man and woman are both equal. Patas na. Ang unsay imo sa laki, imo sa mga babae. But before, it was different. Ngano, tungod kay mga lalaki lamang mao'y mangita og trabaho, ang babae wala. Mao kini ang rason nga kun mamatay ang lalaki, luoy ang usa ka babae nga mahimong byuda. Sa dupa, kun mamatay ang bana, musamot kapobre ang babae kay wa man say income o say pangita labi na mga anak, perting luya. In fact, according to Paul, sa unang Timoteo kapitulo 5:5 nga dugsays, adunay babaeng byuda just to survive, gibaligya niya yang lawas aron sa mabuhi. Itawag ni prostitution. In fact, this is dominant in our society nga daga mga batan-on ang ilang unod gipamaligya aron lang sila mabuhi. Ngano kay wa na sila ilaing dagan pa according to their arguments. Yes, of course, we are reminding these women in our society, do not do that because that is a mortal sin. You know what? Another proof according to Santiago chapter 1 verse 27 nga ang tao nga Diyos nun apan wala magatiman sa mga ilo o mga byuda, magkuyo gining ilo o byuda. Kaya nga no, gining ilo means mga bata nga luoy kaayo cannot survive without the supports of other people
Muna ubang bata magpalimos, mga byuda magpalimos. Ingon Santiago, ang taong Diyos doon Santiago 1:27, apan wa magatimas mga byuda o mga ilo, walay kapuslanan ang iyang pagtuo, ang iyang baruganan, ang iyang tinuuan. Mauni ang dagwais mga byuda sa panahon sa atong Ginoo, luoy. Helpless, hopeless, dependent sa iyang bana. Maunang ang Diyos gagamagbalaod na kinanglan pangasawon ang byuda. Pero kung ang byuda mo insist o mo resist kadi siya, kay gusto siya magpuyo na single niya na sa laing source of income, it could be possible. Pero there was a law na kinanglan ang byuda magminyo yun o utro. Unsa may kultisyon ni ini, this means ang Ginoo concern sa mga byuda, concern sa mga hopeless, concern sa mga helpless, concern sa mga tao nga wa na mahimo sa kinabuhi. And I believe that there are many widow in our society, in status, in situations, diha sa ilang kinabuhi. Although na ibana, although lalaki siya, pero kung magisgot ang status, magisgot ang situations, magisgot ang circumstance ang kinabuhi, mura siya og byuda. Helpless, hopeless, dependent. Nanginanglan siya og tabang. Maukli ang mga tao sa palibot na wa na mahibo silang kinabuhi. You know what? Kung ang Ginoo concern sa byuda, in the same way, sanglit sa makadagang igayon, mura mamutag byuda sa kahimtang, kay hopeless ta, helpless ta, dependence tang tanan, ayaw mong kabalaka na Ginoo gatanaw sa unsay atong sitwasyon, sa unsay atong kahimtang. Inganin niya kamahal ang mga byuda sa daang testamento, kinanglang pangasawon ug utro aron mabuhi, aron kunay mga anak makasurvive sa ilang pagdako, sa ilang pag-eskwela, sa ilang pagtubo. Mauni ang balaod nga nagulagway nga ang Ginoo nagpakabana sa kahimtang sa mga byuda. In the same way, ingani ang Diyos nga akong gituan, nagpakabana sa atong tastagsa ka mga kahimtang. Nabakay problema, helpless ba ka, hopeless ba ka, nabakay mga pagsulay nga imo karunggi antos sa kinabuhi, mura ba ka og estado og byuda, wa na kay mahimos kinabuhi. Kuno galing nakita nimo that the people around you are doing nothing to you, don't worry, because God will do something to you. If not now, maybe soon. Ngano, tungod kay ang Ginoo concern sa matag usa. Ngano, Romans 8:17, kitang tanan, anak niya, mahal ta niya, mao nang di siya kaako magtanaw sa byuda nga mapasmo sa iyang mga anak, mapasmo. Mao nang ang balaod ni Moses nagingon, Deuteronomy 5:5, kinang pangasawon, ingani ang Ginoo kamapinanggaon sa mga tao nga luoy sa atong palibot. Muna kung ikaw, niningutlua, nagantos ka, problemado ka, ayaw kaguol, ang Ginoo, nagmahal ka nimo sa walay sukod. You know what? Atong makita nga kining byuda, according to Jesus Christ in our gospel, was a very poor widow. Gibutangan yun og word, poor, pobre. Then, she had only 2 coins in her hands, in her pocket. But you know what? It was amazing. Why? Tungod kay ang duha niya, kadako, iyang gihug ugurot diha sa paludlanan sa templo. What we can describe to this woman? This woman came to the temple of God. Yes, of course. Matod sa 2 Kronikas 7:11-16, mingon ang Diyos, kakilanglan mga tao, muadto sa templo, ugado sa templo magtapok, magampo kay naang presensya sa Ginoo. Niya nang mga larawan nga gisugos Ginoong mugnaon according sa Ezekiel 41:18-22 nga ang templo dagang larawan, kay matod sa Exodus 22:25, tunga-tunga niya anang maong pako nining kirubin nga gisugos Ginoo nga mugnaon ni Moises, anha diha ang presensya sa Ginoo. Mauni ang una-una ning byuda. She went to the temple. For what? Not only to give her offerings, but to pray. Because temple is an exact avenue, is the right place to go
kung gusto kang magampo mga liyas Ginoo. My dear people, if you are in Cebu, is of course, it is very familiar for all of us, Santo Niño de Basilica, Cathedral of our Archdiocese of Cebu, and many churches here. I am encouraging all of you, if you are here in Cebu, please come here in the secret place of Sistine Compound. We have here our Holy Oratory. We have our Holy Church, Holy Chapel of Sistine. Arimo, aron diri, mga liya, mag-ampo mo sa Ginoo. In fact, if you are here, every 12:15, every day, dunay Santos Kamisa. Right after sa Santos Kamisa, na healing. Mauna, kung namin mga problema, wherever you go, wherever you are, please come here in this chapel, in this secret place. Kay ngano, mauni ang concept sa atong ebanghelyo, ang byuda, tungod siyang gibati na helplessness, iyang hopelessness, siyang pagka-dependent, sa iyang pagka-pobre, ang iyang giduol mao ang Diyos. Where at the temple? Kay mato sa John chapter 2, ngayon si Kristo, ang balay, balay, alampuanan, balay, kini sa akong amahan. Ug matod sa Paltiyon 8:34, ang tao nga kada adlaw tuwa sa iyang templo, magmalipayon sa iyang kinabuhi. Mauna kung natin problema, natin mga pagsulay, natin pasanon sa atong kinabuhi, kung natin gusto ngang yuos Ginoo, I am reminding all of you, come to the Church of God wherever you are. Anak mo diya sa inyong mga parukya, anak mo diya sa inyong mga adoration chapels wherever you are. Kay mauna ang exact avenue nga atong isurrender sa Ginoo, ang atong mga giambin ng mga problema at mga pagsulay. In fact, according to Matthew chapter 11:20-30, ingon si Kristo, if you have problems, come to me. I will give you rest. I will help you. In order that, your heavy burdens, your heavy loads will become light. Ang Ginoo wa mo saad, ang atong gipasan iyang buion. Ang saad sa Ginoo, tabangan tayo pasan, aron kini mugaan. Mauna ko na ate pag-antos, pagsulay, murutas byuda, luoy, asa sa padung, the exact place, kayang gipadungan, mao, ang balay sa Diyos. Ang dapit diin, iyang natagbuan ang Ginoo. Supposedly, kung sa panahon nga luya ta, sa panahon nga hopeless ta, sa panahon nga nawadaan tagpaglaom, manindog ta ni ining byuda sa Ginoo siya midangup. Ingani unta ang atong mentality sa Dios unta kita mudangup sa panahon kun mawad ang tagpaglaom sa atong kinabuhi. Mawad ang tagana sa atong kinabuhi. Kabalo ko, all of you can relate to what I am talking. Na yung mga panahon nga bugat ang atong kiladman, bugat ang atong sitwasyon, bugat ang atong kapikas, bugat ang atong mga anak, bugat ang atong finances, bugat ang atong mga problema, sama sa gibati ning byuda. Kung kining byuda sa templo sa miduol, ingani unta ang atong himuon. You know what? Not only nga kining byuda may atos templo, is of course, gaampo ni siya dito. Gatubang is mga larawan nga gipagamas Ginoo kang Solomon. Kay templo maning Solomon, gisudlan nining maong byuda. Mauni atong gibuhat sa Katoliko nga nag-ampo ta atubang sa mga larawan di asod sa templo. Ngano, 1 Peter 2:21, bingon si Pedro, sunda si Kristo. Unya si Kristo, dili malalis nga si Kristo sige sagsud dining templo sa Ginoo. Ug mautana mo kapila si Kristo musud dining templo kada adlaw, si Kristo nas templo sa Ginoo. Matod sa Luke 22:53, mayon si Kristo matag-adlaw uban ako kaninyo dito sa templo. Meaning si Kristo kining byuda nas templo pirme midangup sa amahan. O kidagang larawan ang templo, gaampo sa nisida, gatubang niini mga sagradong larawan. Mao na kitang Katoliko wa ta masayo pagbutag mga larawan sa atong mga altar, sa atong mga simbahan, kay mismo si Kristo gaampo gatubang niini. Og sama ning byuda kay nasa templo, gaampo ning gatubang usab dili masagradong larawan. This is our doctrine, ato ning panudlo. Pero you know what, di lang didto kay ang babae nga byuda gaampo kun dili proof sa iyang gibati nga gugmas Ginoo.
yang gihatag ang duha niya kadako. Tikdot, love is invisible. Mercy is invisible. Speaking of love, mercy na invisible means dili makita. Makita ba'y gugma? No. Unless this is yun. Unless this is defined by action, our within feelings, emotions will become visible. Paitan, usa ka laki na igugma sa babae. Mailan lamang sa babae nga tinuod niya na igugma ng lakiya, magpadag chocolates, magpadag buwak, manghatag og kwarta, manghatag og kabtangan, muhatag og singsing, mupropose og kaminyuhon, providan ang babae, mauna ang usa ka asawa makapamatuod lamang nga mahal siya sang bana. Kung ang bana, gamahal niya, di lang sa ba-ba, kundi sa buhat. Kung ang bana, responsable, nanginabuhi, mapinanggaon, God provider siyang asawa. In return, in reverse, mailan lamang sa usa ka bana ang gugma siyang asawa. Kung ang asawa, musabot siyang bana, mupangga siyang bana, muatiman siyang bana, kamaos siya, na mangitagpaagi aron yang bana, magmalipayon sa ilang kaminyoon. Mailan sa mga anak ang gugma sa nang ginikanan. Kung ang mga anak paiskwilaon, ang ginikanan anda magsakripisyo, magpasingot, bisan ihikling ilang kaugalingong painanglan as lungas ng anak, matagaan sa un silang gusto, anha mapamatud as anak, na tinuod nga mahal sila sa ilang ginikanan. In reverse, makitas ginikanan, nga mahal sila sa mga anak, kung ang mga anak maghimog lakang sa pagsunod o paghimo o sa kabutang nga makalipay sa ilang ginikanan. Why I'm talking about these things? Because our love to God is invisible, although God knows it, what is in our hearts. I agree with that. Ngano, tungod kay matod sa Salmo 69, versikulo 5, tangan, dayag, at ubangas, Ginoo. Why dalilong gikas, Ginoo? Everything is clear in the eyes of God. Hebrew 4:13. Apan, bisag pagkapila tami bati nga mahal tong Ginoo, bisag kapila tami bati na ang Ginoo naa sa atong kasing-kasing, as long as we'll not see it, as long as there's no proof of what we feel inside, I will tell you, it is nothing. Maybe you are shocked right now for seeing to you this truth, but what is within, it is nothing kundi nato ni hubaron sa buhat. Mauni ang prinsipyo nako. This is my conviction. Kung ay gugma ka sa imong sikatao, kutob lang sa kaluoy, kutob lang sa pagbati, di na makaon. That is nothing. Likewise, kung naingon ka, mahali mo ang Diyos, apan kutob lang sa pagbati, that is nothing. God wants proofs. Gusto ang Diyos og prima. Gusto siyang pamatud, ani mong mahali mo siya. Kung may kamahali mo yung sikatao, 1 John 4:19-21, mayon si Kristo, bakakon ka. Kundi di mo pamatud ana, pinaagi sa pagpakitag mayong buhat sa imong isikaingon. Meaning, what you feel inwardly must be expressed outwardly. Proverbs 27 verse 19, what is within is what is outside supposedly. Because of the love of this woman, and you know love is invisible by human eyes, although it is visible in the eyes of God. But for this woman, she proved to God ang iyang gidakon. Sayang gugma sa Ginoo iyang gipakita diha sa paghatag sa iyang duha kadako nga jammo na good say lain. Meaning ang iyang tibuok nga asset, ang iyang tibuok nga gisaligan nga resources, ang iyang tibuok nga kinabuhi nagsimbolo ni ining duha kadako iyang gihatag sa Dios. Pruiba siyang dakong gugmas Ginoo. Then, what happened? Because of this act, tungod ni ining mong buhat, ang atong Diyos, si Kristo, appreciated to this woman. Usa kini, kapag pinumdum ka nato, na kung ato di ay pamatudan ang atong gugmas Ginoo, ang Ginoo mudaig sa unsay atong gihimo. You know what? Nag-away ang baboy ug manok, kung kinsa lang duha, ang dako ug ikatabang sa katilingban. Ang manok minses ingon siya akong itlog kadaadlaw gikaon sa mga tao, pero ang baboy mitubag, ikaw mihatag kasi mong itlog buhi ka, apan ako kung ako'y muhatag sa tao aron siya makabenepisyo, wa ko itlog kundi ang akong tibuok ka kinabuhi, akong idunar, akong gihatag, akong gipakaon sa tao.
mo nang at that moment nakapamalandong ang manok nangilingig di ay ang gibuhat sa baboy sanglit ang iyang kinabuhi mao may iyang giula mo ni rasul ngano ang manok matud pa sa mga rumors magpaihaw pod aron iyang tibok lawas ipakaon sab sa tao aron parehas sa baboy. And this is what I mean nga dapat kumuhatag tas tong kinabuhi tibuok di lang atong kamot di lang atong tiil di lang ang unsang butanga niya kanato mo di sa Matthew 22:37-40 rather higugma ang Diyos labo sa tanan sa tibok mong kusog sa tibok mong kalag sa tibok mong kinabuhi sa dupa kung may gugma tas Ginoo buo apil ang atong kinabuhi ang atong kusog atong ihatag sa Ginoo ang atong kinabuhi ang atong lawas ihatag sa Ginoo matod sa 1 Corinthians 6:20 atong ihalad ang atong tibok lawas ngadto sa Ginoo di lang kay partial atong ihatag sa Ginoo kundi tibuok yun atong kinabuhi atong ihatag sa Ginoo mauni ang atong makita ni ining maong byuda ang duha kadako simbolo lamang siyang tibuok ka kinabuhi yang ihatag sa Dios not like to these Pharisees nga nang hatag gunsay kapin og sobra. Anyway, there's no wrong sa gibuhat sa mga Pariseo nga mihatag. Ang ilang sayop, sobra lang. Kapin-kapin lang ang gihatag. Unya at the same time, gapasigarbos las ilang pagpangatag. Sa Matthew chapter 6, mayon si Kristo kumuhatag buog mahimo, ayaw ipasundayag. Not like this woman, silently iyang gibuhat ang paghatag. Ngadtos Ginoo, apan ang Pariseo nagpagarbo. Meaning, kumuhatag ta, dili unta nato ipagarbo, kundi kumahimo ato ni himuon sa sikrito o sa tago, kaya ang Ginoo nas langit nagtanaw ka nato. You know what? Kining gibuhat sa byuda, nga mihatag siya duwa kadako, mauni ang atong prinsipyong panudlo sa atong simbahan. If possible, let's share, let's give our treaties, time, treasure, and talents. Hatag tag kwarta, hatag tag talents, hatag tag treasure. Do you know the founder of CCTN spent million more or less every month for this evangelization ministry in satellite? Do you know Brother Rizal and my companions are spending thousands of money every week for the sake of this ministry in my travel expenses in coming here in Cebu? Pero wa na namo igsapayan because we believe what we give to God it will go back to us hundredfolds. Muna sa ads Ginoo in Matthew chapter 19:28-29 mayon si Kristo ngadto sa matinunan kabong naghatag sa inyong kinabuhi dire kanako og inyong gibaylo ang inyong pamilya kaptangan ang tanan ninyong mga pamilya og bisan usang butang sa inyong kinabuhi makadawat mo og gatos kapilo more than sa unsay inyong gihatag. Mauni ang atong makita nga kun mohatag ta sa atong kinabuhi, bandi, talento, oras dos Ginoo mauni ang kaimut as Ginoo like this woman ang iyang kwarta, treasure, ang iyang oras for coming to the temple, ang iyang talento, ang iyang pagkatao mismo. Because I do believe that each person has a talent. Maybe ang iyang pagduol sa Ginoo, that's already a talent. Ang iyang pagampo, that's a talent. That's a gift from God. Ang atong kaygayunan sa pagampo. We know how to pray, that's a talent. Gibuhat is mang babae. Ug tungod sa gibuhat, ang Ginoo na imuot ngadto kadiya. Mother people of God, this gospel is reminding us, Malakias 3:10, hatag kamo ug ikapulo. Abrihan sa Dios ang langit ug ipadagaya sa Dios ang dagang grasya ug panalangin sa matag usa kadato. Are we generous to God? Anyway, according to Acts 17:25 upward, mingon si Pablo, ang Diyos wala manginanglan bisan unsa, including our money. But why it is our obligation to give to God tungod kay naay makabenepisyo sa unsay atong ihatag sa Ginoo kundi as inyong parokya? Isaiah 61:6, ang pari ang mga naglihok sa inyong simbahan. Once you will give your tithes, your offerings, ang pari mabuhi. What they are doing? Hebrews 13:17, they are killing your souls. What's the benefits in giving to the ministry of God like our ministry here in this network, here in our satellite and local ministry?
You know what? Kami ng mga nag-alaga dinyo, masayo namo ang pag-transfer from one place to another. Sayo namo ang unsay among imuhon para sa kay maya as Ginoo. Mao na uldo ang Ginoo, laktod ba ka istorya? Technically speaking, wa manginalag kwarta. Apan, why we're obliged to give to Him? Tungod kay ang iyang mga alagad, iyang giprovidean sa unsay ilang gikinanglan. If not for themselves, probably for the ministry of God. Kay matod sa unang Timoteo 5:17 upward, ang usaka mamuang ay suhulan, ang usaka nagwalis ebanghelyo, kinanglan mabuhis ebanghelyo. Although for us, we tay dudong limtsua and the rest of our preachers here in CCTN, here in the Oasis of Love, wa mi magpaswildo. Although sometimes tay mga tao muhatag damo kusang loob, is of course for them to be blessed, amo nang gidawat. Pero ang logic o prinsipyo ni ana, nganong obliged ang muhatag sa Dios, although ang Dios di mo gamit niini ang iyang mga alagad, mao nang inangla niini aron ang iyang ngalan mahimaya, aron masayon sa usa ka grupo ang pagpilitrit sa ubang mga tao by using the wealth, by using a certain money nga gihatag sa usa ka tao. My dear people of God, this is the law of the farm. Galatia sa city, what you sowed is what you reap. This is the law of vacuum. Vacuum means empty. The more ga empty ka, the more ga daghang masulod. Like baso, pag puno, gamay rin masulod. Pero kung ang baso way sulod, daghang masulod tubig. Ingani ang tawag nato. Self-emptying. Once empty ta sa atong kinabuhi, tungod kay atong gihatag sa Dios ug sa atong isigkaingon, iuli na daghan ngano kay empty man ta. That is what they call law of vacuum. That is the law of the farm. Unsa atong gipugas, moy atong gibini. My dear people of God, believe me, kung unsa atong ihatag para sa Ginoo, atong ihatag sa mga taong kabus. In fact, we are already in the year of the poor, to 2014 to 2015. You know what? Ato makita until 2016, another year of the poor. Tuig sa mga kabus, it will go back to us more than what we give. Acts 20 verse 35, it is better to give than to receive. Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Believe me, probably one of the reasons ngano ang tunglo, ngano nga naatay financial troubles, financial crisis atong kinabuhi, tingaligwa ta kabantay nga sa makadagang igayon, misaad tang modunitas tong parokya, ning saad tas muhatag gaspari, misaad tang muhatag tag pastor, misaad tang mutabang tas ministeryo ni Brother Ilsel or anyone nga mga minister nga nagwali sa may balita, but wa ni mo tumana. Igsuon, what you promise, you are accountable for that promise. Matthew 5:33-37, saan ni mana dito manon? Mauna, bisa na naad mo sa launa, na naod mo sa pulong. If it is for God's honor and glory, do it because you are accountable for what you have promised. Believe me, mauni wa mabantay sa dagang mga tao na nasaad sila, na naad silang mutabang sa kaliukas Ginoo, nagsaad silang budunit sa ilang mga kaliukas parokya, pero until today, wa sila gihimo. Mao nang nag-crisis, mao nang nag-isod, wa ko mangulga ninyo, but I am just telling you, in order that you can escape from this curse in your lives. Kay probably, ang inyong crisis confidentially, bunga na sa inyong bakak ka mga saad. Mao nang gitawag og promises are always made broken, because there are many people nga maayo lang sa pulong apan wala sa buhat. My dear friends, if you want to be blessed like this woman in the gospel that Jesus appreciated, spend money for the kingdom of God wherever you are. Pananglitan, you will invite a certain preacher, a certain evangelist, if not me. Yes, of course, there are many preachers around us. Gastuin ninyo. Spend your money for these ministers of God. Believe me, usa na sikreto nga gasihan mo sa Ginoo. This is proven, yes, as my finale statements, unang hari chapter 17. Do you remember na usa kababae dito ni anak nga byuda? Miabot dito si propeta Elias. Unya giingnan siyang propeta Elias nga ihatag nimo kanako
ang imong pagkaon. Apan ang babae pilimiro nagdumili, apan sanglit na ibaw man ang babae nga si Elias usa ka alagad sa Ginoo. You know what? Gitunol sa babae ang iyang pagkaon. Ugon si Etabo, nabuhi si Elias ug ang babae gimilagruhas Ginoo ngano tungod kay ang pagkaon nga iyang gihatag gapan gipadaghan ni Elias. This is written sa Unang Hari kapitulo 17 bersikulo 8 ngadto 24. Giingnan sa babae si Elias, karon na sayod na gayud ako nga ikaw tao sa Dios. You are the man of God. Ug ang pulo nga imong gisulti iyas Ginoo. What happened to the woman? She was blessed by God for helping prophet Elias. Mao na, if you want to be blessed, hatagi ninyo ang inyong mga pare wherever you are. Hatagi ninyo ang mga naghago sa inyong kalag. Tabangin yung ministeryo nga diin na bless mo. Tabangin ninyo ang grupo diin. Mitubo mo spiritually. And lastly, I am addressing this to all Oasis members here in Cebu and somewhere. Please, hatag mo sa inyong offerings, tithes sa Oasis community if you want to be blessed. Kaya this is what I discovered tungod kay si Tay Dudu Limtsua. Di man malalis nga gipagpala sila, gi-bless la financially dagang mga members Oasis of Love Ministry nga dili nagalihapit mo donate, di na mo offer. Kaya nga no, ang ilang una-una si Tay Dudong na Limtsua mo'y bahala. It is wrong! Nga no, si Tatay Dudong ray musamot o gadunahan, musamot o gabless. Apan kita, magpabilin ang tunglo kay tinunglo ang taong hakog sa Ginoo. Believe me! If you do not know what I am talking, if you cannot understand what I am teaching you right now, listen, people, whoever you are, usaka na kong tunglo ang pagkahakog at ubangas Ginoo. Ephesians 5:5, maimpirno ang taong hakog. Mauna, if you are an Oasis member, pag naay gathering sa inyo, bisan asa mo, offer mo, hatag mo unsay paras Ginoo. Muna yung sa Matthew 22:21-22, give what is due for Caesar, what is due for God. Pero what happened to us? Ang atong obligasyon for God and for our ministry or as for other people, atong gipangsandig sa ubang tao. Matod pas uban, di mimuhatag kay naiuban tighatag. Igsuon, remember this, Hebrews 9:37, during the judgment day, we are judged individually. We are blessed also individually. It depends on your reaction and response towards God. If you are generous to God, then blessings will come. If you are generous to other people, then blessings will come. Kay mauning balaod sa uma, unsa imong ipugas, mauna imong anihon. Mauning balaod sa iko, law of iko. What you speak, it is repeated. What you give, it will be bounced to you. It will be given to you in return. Mauna ako nagto for sharing my life, for giving my life, for the honor and glory of God and for all the people of God. Ako nagto nga akong negosyo, ipagpala, i-bless ang akong asawa, i-bless ang akong anak, i-bless ang tibok na kong banay, i-bless ang ministry nga akong giatiman matag-adlaw, i-bless ang unsa akong gihimo. Ngano, tungod kay mauna akong gihimo, akong gimaya ang Diyos. We are doing for the poor. We are doing something for His church. Mora, I believe it will go back to us. This is the law of the farm. What you sowed is what you reap. My dear friends, this is my last message to you. Probahi na di mo daw, di mo ako gatubangas Ginoo. Anha pa magsugod ang abundansya sa financial blessing sa atong kinabuhi. Anha magsugod nga di tata maglisod sa atong negosyo ug panginabuhi. Kung namo'y negosyo, kuwag inyong negosyo ug share. Kung mo simba mo, halad, hatag mo sa parokya, hatag mo simbahan. Igsuon, magamay man ang inyong income, budgetin ninyo ang Diyos. Kaya ang sakit nga ako nakita, tanang budget sa tao, naa. Budget sa kusina, budget sa eskwela, budget sa kurente, tanawa inyong budget, apil mang Ginoo sa inyong budget. Ang uban ay budget tinuod ang Ginoo. Apan,
kung magkalisod sa budget, ang unang tanggalon nga budget, ang budget pod sa Ginoo. Mo nang Ginoo sa kitan. Ngano, ang Ginoo wa manginagparta, pero ang gustos ko tanawon kung kamaubag yung ka, mo share unsay para kaniya. Why? All of us are only stewards. Pulos lamang kita pinyalan. Mora sa Matthew chapter 25, the good stewards, gipang tagag talinto, ang gustos Ginoo na asibahin, na itubo. Daganato hakog sa unsay gihatag si Ginoo kanato, di ka maumuhatag. What is due for him? Like the Pharisees, nang hatag og sobra, not like the woman, mihatag sa unsay para sa Ginoo. Bisan ang iyang tanan, gihatag para sa Ginoo. Can you do it? This is the message. Give what is due for God. Sa 2 Corinto ni Bisa City, God loves a cheerful giver. Ang magpugas og jutay magalig jutay, magpugas og dagan magalig dagan. That is what he called giving. Sa daang tugon, 10%. But according to Augustine, in our modern world, we are now advised to do love offering, love person instead of 10%. What is love person? More than what is asked according to the law. Kung naibalaod nga na po sabahin sa atong kaptangan 10%, ingos Augustine, love person mo himuon instead of 10%, meaning more than sa unsay 10%. That is love person. Pero para masabtan ninyo, love person means unsay gidiktar sa imong kasing-kasing, because God will not base the quantity of your giving, of your generosity, of what you have given, but the quality of what you shared, of what you give. Mao ni basi as Ginoo ang quality sa atong kasing-kasing. Please watch my another talk here in the province of Cebu, Wishes of Love Growth Seminar. God loves you. Arong magpahinaw ninyo, katamuntanan, mahal at alis mo. Isa yung mga kalimahal sa sino, isa kayang ka. Ito ang experience na dumas sino sa iyong tinabuhi. Sure. Do you know what's the reason of God? Why He created all of you? Why He created individual of us? What's the reason of God? What do you think? Kano? Ali nama asimo? The reason behind? Because of His existence. Ever say, this is that. Tulog sa sobra-sobra ang gugmas Ginoo, poyasun, dahil ang tao, yan limunta. And take you of Genesis 1:26, in all the graces of God, ang tao, may pinaka-special na yan itang. Kami na sumundan ko ang special na nagwaya. Tanawa ko yung tao, yan na ang special na lang sa mga pananaw. Kung di ka special sa pananaw, believe me, ang dagwas ng tapat, special na atupangan sa Diyos. Now, if God created human beings because of His existence, because of His creator, that's why human beings are special in the eyes of God, in the heart of God. May question to me today, kung sa may tibukti, gibago sa tao, di mo mas ginoo sa mga tao. Yes, of course, according sa malakang kasulatan, kini atong sala, mauli ang nagsipalit sa tao o sa Ginoo. Ang atong magkayo, paghibong daunan, ang nabay. Now, what do you think? Kung sa kilipangis Ginoo, sa dilama ang tao, naghibong ang daunan at tumangang na ito kaniya. Are you listening with me? CDS? Happy Happy! Yes! Hindi ko gusto ko pag-uginan. Kaya nagpuhol ko. Pag-uginan yung gusto. Oo. Kung sa ibangis Ginoo sa diwa na nag-ibot ang usala. Sa diwa nag-ibot at talapasan na ipay pa ang Diyos. You know what? Ang aking tapin karong nagawa is loving God. Ang pag-ibugmas Ginoo, kung mahalin mo ang tao, di mo pasakitan. Meaning, kung tinuhin mo mahal ang Diyos, di ka pa ako na iyong pasakitan ng Diyos. And believe me, sinning is hurting God. Ang ating pagpakasala, mao ang pagsabag sa kasing-kasing sa Diyos. Am I right? Yes. Kinsa yung salatin, isa kang tao.
Ganawin sa lapa. Pero the one may tao o isa lang who has written o yun ka muna ko bakitang dalang ang papasakit sa Diyos. Yes. Answer me. Yes. Tinong ka, nakapasakit mo si Ginoo, nakapasakit na si Ginoo tungkol sa atong pag-iong kalapasan, pagbibibig sa inyong paghatag-ukura sa Ginoo ng mga dawa, nalipay Ginoo ang iyang sakit, iyang libulihan o kalipay, nagtanaw ka nito, nagbisan ka pinalimong sa ipasakitan, you are still coming to Him, kung ang Diyos malipay sa tao, nagpapilan na pasakit si Ginoo, nagkalulay ang umunungol sa iyang kasing-kasing. Pagpapi mo ang Diyos mo. May talong mo, why you are born? It is an accident that you are born. What do you think? Answer me. Accident di ba na nabawa ang tao? You know what? Isaiah 43:7, ang tao na ipungso kay naa sa emisyon sa kalibutan. Ang ultimate mission of man, do you know, mao ang pag-ibugmas sino. Can you see it loudly? Pag-ibog pa sa Diyos. Pag-ibog pa sa Diyos. Mao na emisyon sa tao, ganong ipayugso ang tao, ganong ibaba ang tao, ganong ibugta ang tao, aron ibugmaon ang Diyos. Meaning, ang tao na wapa, ubuos kilo, mga lagas kilo, wala pa rin matuman ang iyang fulfillment of existence here on earth. And I will tell you all of you, but coming today, you are fulfilling your mission because this is the will of God that you will come to Him. Amen. Yes. Ang inyong mga lideri, maulay gusto sino ko, kayo are born to come to God. You are born to serve our God. You are born to glorify our God. You are born to make God happy in your daily lives. What do you think? God is happy today? Yes. Can you raise your hands, please? Pray with me, Father. Father. Say God, the Father. Father. Salamat. Salamat. For this enlightenment. Ang ako ay pangalim sa iyong presensya na kalipay sa iyong kasing-kasing. In Jesus' name. Right? Yes. Now, kasuhin mo ng mga lati, di ba yung very green, na ibugmakan may alis at yung tagsano-tagsana. Kata ang mga lati, pag mangyad ka sa atong mga asawa ba o kuya ba, kung sabi atong inumun, di ba atong pamatutan ang mahal nato ang atong mga kuya o asawa? Am I right? Am I right? Yes. Kung sa'y gusto sa atong ibugma, atong sundon, am I right? Kaya kung ay mahal ka o tao, di mo pasakitan ang tao ay mong imahal. Imuinumun ang tanan, ako lang ang tao ay mong imahal, malipay. Do you love that? Yes. Sa inyo ang pangalitan o madawa, kalipay ang sino? Pagdalingon sa inyong ibuhan. Ang ato ng pagdungon sa inyo, ang ato ng inyong ba, mao ang iyang kalipay. Kung mahal mo ang tao, sige mo tagaan o kuras ang imong gigugma na maugtaw. If you will see as a person, I love you, apanwag ko lang kanila o kas-aso sa kapuhan, kas-aso sa kasimana, muli mo talang tao ang imong gigugma o tinuod na nagmahal? Dili. Meaning, constant coming to the person you love, you know what? It's a complete evidence na mahal mo ang maugtaw. Sa tupang-ato ay constant na pagpaglagas sino, ang atong building pagdungon sino, like what you're doing today, usa kini ka priba na mahal ninyo ang Ginoo. I heard by Bishop in Bohol, and according also to our Bishop Palma, in our relationship to God, listen, look at everybody, people of God, and listening. Pagaling mo, ingon sa our Bishop Palma, in our relationship to God, siwa, ever says, siwa. Sure. Sit down it. Sure. Meaning, atong ipakita na tinuod na mahal ang Diyos. I came from home. And you know what? Every week I give. Spending thousands of money. I sacrifice my family. I sacrifice all things in the world. Because I want to prove that I love my God. Sa ato pa, kung mahal na ito ang Diyos, pamatuli, ingay ang dapat. Lingyaan yung tapa. Kung tanawan ninyo, kayo po yung tapa. Hindi na pangatuli. Sige, pangatuli.
sa lupa, kung tinubod mo mahal ang Ginoo, kinagay atong pamatuntan. Kapalo mo, ang atong pagdukol niya, pag-abil, umabayokan ang Ginoo like this, ang atong pagpaminaw sa mga pulong, ang atong pedresado sa iyang mga pagtulunan, o ni mga pruwita, mapahal atong ng Diyos. Ano pa parang Ginoo ko lang? You know what? I have a little child in a person of fiat. Nasinuhan, kasi na ba mga importante butang ang aking anak? Kamu mga kilitanan, inyong mga anak, kami importante butang. Kung sabi niyo ni Moon, inyo lang buhon, or inyo lang ang pingan? Answer me. Ang pingan. Sa ato ka, kung mahal niyo ang tao, ang kung sa iyo ang ibalyo, kung sa iyo ang ipangga, ino kong pagdaro, ang atay? This is the reason. Lalo sa Matthew 22:14, being si Kristo, love God above everything, and love your neighbors like yourself. Pangutana, kini pahanginan, kini ato na kaulan, kini yuta, nato ditumba ng tanang butang na lihas ka ibutan, mahal na is Gino. Mahal. Ang tao mahal na is Gino. Mahal. Kung mahal niyo ang tao, ang unsa ibalo sa mga tao, kini po ang pinag, kini po mahal. Ano ba? Ang hangin, gibalo mo ng eskino. Ang yuta, gibalo mo ng eskino. Answer me. Ang kahoy, gibalo mo ng eskino. Ang nanagutang na sa palibot, gibalo mo ng eskino. Ang tao, gibalo mo ng eskino. Kung gibalo ang kahoy, hangin, yuta, homas mo ang tao na ispisya na ito ba ang eskino. Meaning, kung tinuhin mo mahal ang Diyos, ayaw masakiti ang tao, kahit walang tao, masakitan sa tao. Ang Diyos una na masakitan, ngayon, ang tao is valuable in the heart of God. Ano yes. Ang yuta, pinanggap na si Gino. Tumaman. Yes. Ang hangin, mahal na si Gino. Ang tubig, importante na si Gino. Ang kahoy, iyan na si Gino. Listen, by the people here in Cebu, kung ang kahoy, nabadyan mo si Gino, ito na masipatan, sakitan mo Gino. Kung ang tubig ka pala mo sa inyong kasakitan, inyong daotong inyong abusuhon, inyong ipuson, sakitan lang Gino. Kung ang hangin mo pasipan, at iyan na sa Gino, ang makatapa mo sa tao, kung inyong pasipan, sakitan lang Gino. Kung sakitan Gino mo, ay pasipan na ng tubig, kahoy, yuta, unsa na ba ang tao. You got me? Are you saying to me? Yes. Sini tao ni? Yes. Sa ato pa, tinilangin ka ipapis. Ever says, papis. Papis. Sit down it. Papis. Hindi ka gano'n. Papis. Speak mo, papis. Matthew 22:14, Jesus said, ipagmang ang Diyos sa tinuok mong kasing-kasing, sa tinuok mong puso, sa tinuok mong kata, sa tinuok mong kinabuhi. This is my analogy. Other religions are saying that they love our God, but it is not a parties as we want. Why? Say it now, why? Why? Liman mo, mahal ng Diyo mo, ang mga angelis, mga santo sila ng kontra. Pag mahal mong Diyo ipapis, mahal na ang mahal sa Diyo. Ang mga santos, mahal na sa Diyo. Ang mga angelis, mahal na sa Diyo. Ang kalibutan at umitumpan, mahal na sa Diyo. Ang tao, mahal na sa Diyo. That's why I'm here today to tell you, if you really love God, do it. A Pakis loving of God. Ever says Pakis! Speaking of Pakis, buha ang iyong buha. Maganda kong wali sa Oasis of Love community. Salamat sa inyong pagtanaw, pagpaminaw. Huwag akong pasalamatan ang mga tao who are working with me behind the camera. Silang inang Irene, Tamil, and family. Please pray alang sa itong banay o pamilya uban ni Kumaring Milani kang agaw chupi o paripirni medidas o mga albino, mga galanido, Ingerbert o Kumaring Injing and Steven at iminsi kadang albino o Inge Erwin, welcome home o Kumaring Midrid o pariramir Bitangkor, mga Lu Alaba, mga Asibis, Crisyo ug Sonia sa Rose Kuling Cookies, mga Renewa Tay Limon na ilo sa Asibis, mga Jordan ug Balina Gagandi Oro, Mamang Papang Porsilo ug Bukidnon, Abraham Inday ug Kin,
the distributor of the Laminain food supplement with my wife also in the eastern part of Bohol, mga Ubay, mga Lido, Kagampang, mga Rangki, Galabo, ug mga Madira, Taytonis, Madira, and also mga taga Tagbilaran. Thank you so much for watching this program to Pancrasio Maria Puson, Chibis of Kalapi and Junlagang, and Anonymous of here in Carbon, Cebu City. Thank you so much for being with me in this ministry and the rest of the people na wala na ko ma-mention, Merspin, mga Saulan family, mga Kagata. Thank you so much sa inyong waypua sa pagsuporta ning atong programa. Kung nagpasakit ko, ipasilo ako kung yukman mo ginamaghukom, if you want of God, just love what you are doing, even how little it is, be a walking Bible in your daily lives. Please do prayers also for my wife Alma, my daughter Tia, my ministry, business, and health. Father, thank you for this wonderful day. Nasakit sa utok, matay, lungba, baliw, kasing-kasing, atay baga, kidney, taas, ug dugo, creatinine, tunay cancer, sakit baga, panit, na stroke, paralyzed, disabled, tunawa, Ginoo, in Jesus name, with the Holy Spirit, uban sa panabang, sa malangabirin. Amen. Hallelujah. Sangalan samaan sa anak sa Espiritu Santo, the word has been fired. Let's do it. God loves you.